kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Oh, bida. Manad mo sini, Desara? Yes, Baloy. Mau ba? Tom Cruise? Perbida, no? O, si Bay Piolo taon. Okay ra. Okay ra nga mo kuyog siya. Siya mo yung mag-bodyguard namot ni Robin. Ha? Oh, kumidiha ron ni mo. Kumidi kay karon na. Nag-joke ka, no? No, wako magtiaw. Are you sure? Yeah, sure. Lakaw, balik ka si Piolo. Pero, dali tingali siya makahimo kay hubog pa man to. Hubog di si Piolo, Sara? Yes, Robin. Naghubog. Sus, paita. Paita, huwag mo na mabahan ni mo. Taong pala hubog. Oy, di na pala hubog si Bay Piolo, Berbin, ha? Di na pala hubog. Oo, mao ba? Naghubog na, kay gisakitan lang. Sakitan sa ngipon? Ay labot ngipon, oy. Sakit sa puso. Makalakaw ka na, Baloy. Oo, Desara. Sige. Bye. Shit! Woy! Kan medyo tawanan. Anyway, Sarah. Tuwa na si Buloy. Mangad to na ba ta? Later na, Robin. Paabotan pa na ako si Mommy Imelda. Si Bay balik. Hello, Bay. Hello. Bye. Nawag ko ni mo. Okay. May buong ka. Sa unsa? Kwan, kining mananaw ko nun silang si Robin o si Sarah. Bomba pag yun. No ba? Oo, bomba. Ang sultihan ko nimo. Unsa sultihan? Yarpungan mo, Sarah. Unsa mo ko eh. Nganong pugnan man ako? Yaman mo, di ba? Wa naman tingali, Bay. Wa na. Yun na, formal na ng panagbuwag ninyo, do? Kinahanglan pa pa. Kining iyang gibuhat, nagpasabot lang na nga wala ko'y bili para niya, di ba? Mao ba? Ang ako gud ba nga, mao nga akaman ba nga naglugnan kikuan na yung relasyong tao no eh. Ikaw mo igianugdan. Pero Sarah, para niya, maliwara na. Simple kay niya. Kanang iya ba, murag, duwa lang nang iyang pagpakiklasyon ako. Duwa lang ba? Sige, mao to. Report ako nimo. Kapoy ba na inyong relasyon? Ay ayo. Sige, bye-bye. Siya naman ang naglagot sa Bible eh. Saan taman? Asa ka naman doon niyo, Imelda. Unsa naman ka? Oh? Murag dili ron akong adlaw na. Ay, boss lang doon ni Imelda. Sa may agi ka may buenas kayo, di ba? Sa lima ka alay, wagid ko. Zero! Grabe! Machong talaga. Undang lang una ko eh. Better luck next time. Puisit. Ay, kipuisit gid ko. Tungod sa tawag ni Sarah na ako. Gibuisit usab siya ni Piolo. Kalagot ko! Naglagot ko! Kalagot ko ba ya? Buisit! Kinsa man yung nadoktok. Losi, Ato, Piolo. Hani ako'y gidala. unsa man na? Inununan nga mulmol. Ug niya pagikanong mais. Kaon. Yung ano, nagatod-hatod ka man, ana, Losi. Ay, nahibawan magud ako ni Buloy nga niinom nagpud ka. Ah,
Oo, tinood na, minom ko, silbing pukaw lang gud, pero di na sa magpalabi. Ay, pasud laman una ko. Ay, kay tingalig, makita ko ni Sarah. Dali, sud lang si, sud. Salamat kayo, Lucy. Salamat kayo, ha? Ikaw ba? Ayaw pod palabis imong gibati. Uy, mamatay ka ana. Inom kang way kaon. Hala, naunsa ka man. Mintiryo gayoy padulngan nimo ana. Okay ra, Lucy. Hala, pahiyom pa. Naunsa ka man nga ni pahiyom ka man. Hibaw ko ay, gisakitan ka sa gibuhat ni Sarah. Punan pa karon nga. Ay, naagid sa lawn. Nagpa-display. Grabe po niya, oy. Grabe ha. Ikaw po no? Nakaantos ka. Kung gusto mo nga akong buhaton, ha, Lucy? Oh. Unsa man? Mangutana ka kung sa'y buhato ni ma? Ipakita ni Sarah. Malaki ka. Lucy, Kana bang maantigo kang masuka? Maantigo kang magsilos? Mo na ti mailan sa tunay nga lalaki? niya sa'yo gusto, no? Manghagis ko. Magkikaway kong Robin? Buhatan na! Di ko ka na mahimo, Lucy. Ana? Bayot ka? Bye. Di man tingali na mo isukdanan nga ilhon kong tunay ng lalaki ug di ko makikaway na niya. Pero ang ako, babawa sige sukod lang kang Sarah, God. Kung mao na iyang paagi, pues pakya siya. Dili ko magpada sa kainit. Lisod na. Kay kung ako masugdan, Lucy, tingali makapatay ko. Atay, unsa? Robin, yan na si Mami Imelda. Oh, maayo noon. Aron para makalakaw na ta. Nanaog na sa Mommy. Og niya na paingon diri. Mayong adlaw, Tita Imelda. Hello, iho. Maayo kay ni aka. Yeah, Tita. Gitawagan ako siya, Mommy. Mao ba? Tita, managin unta ko nimo. Sa unsa ka na, iho? Manangit ko nga, dadon ako sa Sarah. Mananamig sini. Oh, sure. Why not? Tita, thank you so much. Wa man ka na problema, iho. Salamat kay Tita. Day, Sarah? Nagali ka man. Asa ka, Inday? Maglakaw mi ni Robin. Mananamig sini. Mao ba? Unya, Day, si Piolo tawan. Scratch na siya. Hala, Day, Sarah? Ay, sultihan ako si Piolo, ha? Nga nananaw di ay, og sinisilas Ruben, og Day, Sarah? Grabe, hapay-hana. Lucy. Ma'am Imelda? Nga no? Pagawasara si Piolo. Kay gusto kong makigsulti kaniya. Murara ba og nakainom to, ma'am? Nipahuway mo to? Wa man gani mo trabaho, ah? Pagawasa. Ingna nga makigsulti ko niya. Wa ko makagusto siyang gipanulti ngadto sa akong anak. Ma'am? Kahilas niya. Nagbasol siya nga si Sarah ang iyang gimahal. Uy, baya. Kaswerte niya nga misugot niya ang akong anak. Pero... Dili ko gusto nga iyang insultuhon ang akong anak, Lucy. Busa pagawasa siya. Makigsulti ko. Way gabaos. Gipapuyo ko siya diha nga way apang. Unya mo ka na isulti nga to sa akong unika iha. Mga pato ba nga siya nako? Nagkasabot? Adto Lucy. Lihok na! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!